Samtang Commission on Human Rights, CHR-7, mupada og supina sa kapulisan alang sa 12 ka mga nangamatay nga mga drug personalities nga gikaengkwentro matud pa sa kapulisan o baka gipatay sa vigilante-style killings. Samtang andam usab ang CHR-7 nga ipobo sa Witness Protection Program ang tanang mga testigo sa sunod-sunod nga mga pagpamatay noon sa pag-angkon usab sa CHR nga dili mairog ang ilang investigasyon kung way mga testigo. Si Chona Carion sa report. Nagbase ang CHR sa newspaper reports kabahin sa mga napatay nga drug personalities. Sa pagkakaroon, 12 ka mga police units sa Cebu City o Cebu Provincial Police dinubo sa jurisdiksyon ang mga nabiktima ang padalhan og subpina sa CHR. Aduna nay 4 ka mga kabanay sa mga drug personalities ang napatay nga midangup sa CHR-7 ug laing duha ang nag-email lang. Hinuon sa pagkakaroon, igo lang ang CHR pagkuha sa mga investigation report sa kapulisan. Nakakuha na si CHR Investigator Leo Villarino o police report sa kamatayon sa gituhang drug pusher nga si Chudoro Doroy Cabriana. John Jason Montes, lakip na sa kamatayon sa number 1 drug lord sa Region 7 nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. For the meantime nga ang kaning mga pamilya sa mga biktima wa pa gyud ka decide mo pakita ba diri sa ato mo file bag complaint o dili. But then again, ang aning ato pagpadaan ng mga sabina do sistema kumpara ng mga documents is already part of the investigation. Suliran sa CHR-7 nga maglisod pag-irog ang investigasyon gumikan sa kawalay testigo. Ang uban nagdumili pagsumiter og affidavit gumikan sa kahadlok. Hinuon matod ni Villarino nga andam nila nga ipaubos sa Witness Protection Program ang mga testigo kung ugaling aduna gyud tinuod nga hulga sa ilang kinabuhi. Pwede man na nga atong providean og protection ng atong witness. Ang kaproblema lang is we don't have, as of yet, we don't have witnesses nga nanginihanglan niya na. Kung wa gyud ni sila, medyo tagilid gyud ang atong kaso. Sa talaan sa Police Regional Office 7 sukad Hulyo 1 hangtod 31, miabot na sa 39 ka mga drug personalities ang napatay atol sa police operations, samtang 27 ang napatay nga giingong biktima sa vigilante-style killings. Chona Carion, Balitang Bisdak.